Maayong adto natong tanan igsoon sa lungsod sa Golyo, Zamboanga del Norte. Salamat sa Ginoo, maayong adto sa atong tanan nga naminaw. Nakalaag ko diri igsoon kay gisugod to sa Ginoo aron na isangyaw ang iyang pulong. Dili ako kay init kayo. Salamat kayo sa Ginoo nga gitagaan tag higayon pa karon nga maminaw sa iyang pulong. Abulo ta igsoon nga siya ang Ginoo nga naghatag sa ato ang kinabuhi o naghatag sa ato gininhawa, naghatag sa ato og blessing, naghatag sa ato hangin. Kining atong nakita diri sa kalibutan ihaning mo gimugna igsoon og dili nato ni maangkon ang mga blessing diri sa kalibutan kung wala ang Ginoo. Wa tatagay niya kusog, wa ta niya tagayo kaalam unsaon pag-drive, unsaon pag-negosyo, unsaon pagpakaon sa atong mga anak. Kini atong kusog nato nagagikan ni sa Ginoo. Ngayon lagi siyang pasalamatan. O pasalamat sa Ginoo nga nakaabot ko diri sa inyong lugar nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo, Zamboanga del Norte. O gikan pa ko sa kay nga lugar aron na lang magbisita sa inyong lugar nga mosangyaw sa iyang pulong. Ako day si Pastor Evangelist JD og nakoy gidala nga maayong balita. Sa Ibigson, siguro kamong tanan nagsige mong tanaw sa mga balita karon na ay gubat, na ay mga korupsyon sa gobyerno. Daghan na kayo na nga hitabo karon sa atohang sitwasyon sa lugar, pero pagtanaw na pud nimo sa lain nga channel dautan na sad nga balita, ay patay na gipamusil, na ay gikidnap unsa pa na diha nga mga nabanggaan na disgrasya. Unsa may tawagan na igsoon, di ba? Dautan na balita. Say atong paminawon. Pero naay maayo kay nga balita igsoon. Kini nga hong gidala sa inyo sahay dili nato ni sahay di nato paminawon nga kini diayng Biblia. Mao ni siya ang maayong balita nga gihatag sa Ginoo sa atua. Kay kitang tanan diri sa kalibutan dili ra man ta diri nga mo lungtad diri hangtod-hangtod. Kitang tanan diri sa kalibutan mahanaw ra ta diri. Naay panahon nga mobalik ra pud ta sa atong mga gahom nga Dios. Kay nagingon ang pulong sa Ginoo, pagkatapos mamatay ang tao, hukman siya sa Ginoo. So diri sa kalibutan kausar kita mamatay o pagkahuman na hukman na ta sa Ginoo. So ang pangutan na igsuon sa panahon nga hukman na ta sa Ginoo, unsa man nato ikatubag sa iya or naa ba tay mga tinaguan nga sala kay ang tanan tao hukman magid sa Ginoo. Pero mga igsoon naay maayong balita. Kining maayong balita igsoon, pagkatapos sa kamatayon nato ingon ang Ginoo, mahuman gali imong kinabuhi diri sa kalibutan. Kinsa man tong mutuo sa iyang anak nga si Jesus Christ na mangluluwas, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Banhawon siya sa mga patay. Imo lang hunahunahon igsoon, no? Ang kinabuhing walay katapusan nga dili ibaylo nimo diri sa kalibutan nga ignon kang niabot ng panahon nga nangayo ka sa Ginoo og usa gatos ka tuig, 100 years old. Gitugutan sa Ginoo kay siyempre nangayo ka, iabot ka na 100 years old. Pag human mo 100 years old, ang hangyo pag ikaw ngayon kag 120. Sige, Ginoo, sige 120, tugutan ta ka nga 120 ka. Karon kay di man gid ta diri sa kalibutan mo magdugay. So iabot ang panahon 120 years old na ka. Pagkahuman na naigsoon, asa man tayo ibutang ana, di ba? Kitang tanan ibutang sa lungon. Di ba? Tanawon ta sa atong mga silingan, atong mga igsoon, atong anak. Bisitaan ta dito sa atong lungon, sa samin, tanawon ta dito. Mao na siya ang akong gipasabot nga diri sa kalibutan. 120, maabot pa kag 125, pero pagkahuman na, asa na mga paingon na nagidayon. Mga igsoon ay maayong balita. Kaning maayong balita, dili man ibakakon ng Ginoo kay iya man ning pulong. Nag-ingon siya nga kinsa matumudawat sa iya makabaton og kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon igsoon kanang mas madaugon ba, dili kay alaot nga kinabuhi.
Dagto sa langit, tuwa dito ang imong gikinahanglan. Diri sa kalibutan wala pa na diri makita mo. Tuwa dito ang kalipay, diri ka guol ka wala. Pero abot nimo dito sa langit, wala na kaguol dito. Naana ang gikinahanglan nimo dito. Mo nang giingon nga sa Ginoo nga paraiso. Kadumdum po sa atong panahon nga gilansang ang Dios sa una. O gadunay isa ka kriminal. Ang usa ka kriminal igsoon nagbugal-bugal sa Ginoo. Ginoo, kung Ginoo ka luwasami, ibadlong siya sa iyang igsuon nga kriminal po di siya nga ayo pagbugal-bugalan na kay wala ang ginay siya sala gali ang imong gibugal-bugalan. Karon kay giingon siya nga Ginoo, pag human ako diri sa kalibutan Lord, maghari kay ka, dal ako. Unsa itubag sa Ginoo, sugod karon maguban ka sa paraiso. Mga igsuon kadyot ra kaini nga mga pagampo. Ug kining maayong balita gidala nako kung imong dawaton ang Ginoo, makabaton kag kinabuhing dayon didto sa paraiso sa langit. Igsuon nag-ingon ang Ginoo dili siya bakakon nga kitang tanan mamatay ug pagkatapos niya hukman ta sa Ginoo. Og paghuman nato hukom igsoon dito na mahibal-an nato nga aduna ni gitawag nga ikaduhang kamatayon. Nag-ingon man siya sa iyang pulong nga ang tanang mga malaway, tanan nga mga bakakon, tanan nga nagsimbag Dios itambog ngadto sa linaw nga kalayo nga maunang ikaduhang kamatayon. Diri sa kalibutan mamatay ka, mo nang gitawag nga first death. Pag ikaduhang nga kamatayon mo na nang gitawag nga second death. Ug mauna siya ang giingon sa Ginoo nga impyerno. Alaot kay ang tao nga wala makailas sa Ginoo kay didto siya masunog sa dagat-dagatang apoy, kalayo impyerno. Kung imong gidawat ang Ginoo ison, kaarahayahay kay imong ginabuhi sa langit, imo bang ibaylo diri sa kalibutan? Kay soon, dali ra kaayo ni nga mapagampo, imo lang dawaton ng Ginoo Jesus Christ, maluwas ka. Wa na ilain pa nga Ginoo nga imong dawaton si Jesus Christ lang. Kay siya nag-ingon anak sa Ginoo. Dam siya saylo sa atong mga sala bisan unsa pa ta kahugaw. Kapula sa atong mga sala, andam niya nga panason ng imong mga sala. Paghuon ka sa Ginoo. Ako ding i-share sa inyo kinabuhi po na ko sa una, dautan po kayo pero kasi sa Ginoo giluwas ang po ko niya. Kay sugod dato nagwasa naman ko sa iyang pulong. Ang pulong man gud igsoon, ang pulong niya buhi. Kung sige kag basa na mabag-o ang imong kinabuhi. Kay maayong balita na, di man na daotang balita. Basaha kay na ang pulong sa Ginoo, suway basa adlaw-adlaw. Bisan og mga before pa ka mulakaw sa balay, basaha kay na di ba mausab ang imong kinabuhi. Mao na ang gahom sa Ginoo ug gusto niya busbon ang tanang tao diri sa kalibutan. O gusto niya nga luwason ng tanang tao ug ikaw pod ug ako maluwas paingon didto sa iyang gingarian. Igsuon nindot kay ni nga balita nga akong gidala kanimo. Maupod ni siya ang pulong sa atong basahon igsuon. Ang Ginoo makiistorya magid nato no. Naa siya gisulat diri sa iyang pulong. Kani kay diini baka kayson. Nag-ingon ang Ginoo diri gipadayag 21 verse 6. Ana siya. Unya miingon ang anghel kanako, matuod kining pulunga ug kasaligan ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta. Nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Kining Biblia iso matingala mo dugay na kini nga panahon. Gisulat ni siya sa mga karaang mga propeta ug ang Ginoo mismo nagsugo niini. Ug matingala kang anong karong panahon na dugay naman kay na siya gakahitabo naman na mga linog, na mga bagyo, na mga katalagman, na gubat, gitagna na siya ang gisulat diri mahitabo gina siya. Ug nag-ingon pagin siya diri sa 7. Dili ako nag-ingon nag-ingon ang Ginoo, ingon siya, miingon si Jesus Christ, mubalik ako sa dili madugay. Since nag-ingon ang Ginoo daw mubalik daw siya sa dili madugay. Bulahan katong nagamping sa gipanagna dinhi niining libruha. So bulahan kay ka kung nagbasa ka o nagamping ka ang Ginoo di ay mubalik siya. Mo na isuon nga
bulahan ka kung nibalik ang Ginoo, ug bulahan pagid ka kung basing og ang imong kinabuhi hapit na ka diri mawala sa kalibutan. Dinta lang imong edad karon si 20. Dinta 80 na ka. 80 na ka. Winunta lang 100 ka tama na nakay 20 na lang ang imong kulang. Wala na ka dis kalibutan, nakay high blood, hapit na ka may stroke, kay taas ka imong BP. Imong diabetes nimo taas na ka imong sugar. So idunta lang 80 na lang ka kanang napulo nimo ka tuig unsa ibuhaton nimo ana. So ang gamay na lagi kay imong panahon baka human na hukman na ka sa Ginoo. Naa pagid sige ingon diri so diingon siya. Si Jesus mingon ubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang bunuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega ug ang una ug lahi ug sinugdanan ug ang katapusan. Boni akong gihimo ison kay kabalo ko nga dili gid masayang nga akong gihimo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kay adunay ganti ang matag usa. O gusto sa Ginoo nga ikaw pud gantihan kaniya puhon ug niya isuon ang pangutana karon. Unsaon ba mo pagsulod sa langit ani lugar? Niya isuon no nay ginadi. Daay gusto sa Ginoo nga ipasulod dito pero kining mga butang nga dili gid gusto sa Ginoo. Kay siya man nagingon na dire sa 1 Corinto 6:4 verse 9. Ingon siya, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw palimbong kay ang mga tao nga makighilawason, mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, sa mga mananapaw, sa mga nakikhilawas, sa lalaki o isig kababae, o kawatan o hakog, mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Igsuon, klaro kaayo, ang giingon sa Ginoo, dili daw ka makasulod sa Ginoo sa gingharian sa Dios kung nagbuhat ka niini. O kung naa sa imong kasing-kasing mga igsoon nga marag kita nimo nga niya ka diri igsoon kinahanglan muduol ka karon sa Ginoo ingna lang Ginoo pasaylo ako kay nagingon sa Isaias bisan unsa pa daw ka pula sa imong mga sala kung maghinulsol lang ta muduol ta niya andam siya mo pasaylo ka nato kaya niya ang Ginoo diri aron mo pasaylo sa ato mga sala wala kanya hukmi gusto niya nga pasayloon kaniya sa iyang mga sala pasayloon kaniya sa imong mga sala. O kaniya kung may balita nga gidala karon kanimo kung dawaton nimo ang Ginoo ay nag-ingon siya kay gihigugma pag-ayos sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Ug ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Igsuon dawata ang Ginoo karon ingna lang sa imong kasing-kasing siya sa imong lingkuranan asa man ka karon naminaw igna lang, walay bayad ani, libre ra ni, igna nga, Jesus Christ, pasaylo ako sa akong mga sala. Ikaw lamang ang Diyos sa Israel, nabuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang Diyos Ginoo ni Abraham, Isaac ug Jacob. Gusto ka makaila Ginoo, luwas ako Ginoo, labaw sa tanan. Nituo ko nga ikaw namatay, nilubong, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoo, sa panahon nga hukman ako, pasaylo ako sa akong mga sala. Hugasi ko sa imong dugo og sugod karon Ginoo pailha ko sa imong gamhanan o balaan ng ngalan na si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Amen. Igsoon bulahan kay kastanan kung gidawat ka sa Ginoo. Kung imo tong gidawat igsoon wala ka nagmagahi sa imong kasing-kasing. Ako nga istorya sa magpuyo ka buhon sa gingharian sa Ginoo. Bulahan kay kasangatanan sa tanan ng mga tao kung idawat ka karon sa pulong sa Ginoo. Igsoon, salamat kay sa inyong panahon. Nakaabot ko diri kay gusto ko mag-CR. And ako na lang i-take advantage ang panahon nga mag-share sa pulong sa Ginoo. Gikan pa dito sa Cagayan de Oro City. Akong kasi sa Ginoo gitagaan ko yung kusog nga mag-share sa mga palengke, bus terminal, matag lungsod, gikan Bulua, Upol, El Salvador, Initaw. Asa na to akong gipang tuan. First time na ako makaabot diri.
And Panginoon sa Ginoo makaabot ko dito sa Zamboanga. Kita na po ko sa Surigao, Linguog, Matnog, Alin, Leyte, but na po ko dito gracias sa Ginoo sa Luzon, sa Isabela, gituktoy ka na ako Pilipinas, Igsoon. Salamat sa inyong panahon. Nauta panalanginan pa sa Ginoo. Gado na may YouTube channel di ay. Ang YouTube channel na mo kay Yahweh Ministry 102. Pwede mo visit ana para ang pulong sa Ginoo magpadayon sa inyong kasing-kasing. Maayong adlaw sa atong tanan. Glory to God. Amen.